Ay, magkatawa ha. Ang katawa, hindi. Ang iyang buhok, mura og lanot, silhig lanot ang iyang buhok. Ini ketawa siya makatawa. Way isbogay ha? Way isbogay ang isbog. Gitik. Oh, Avengers. Uy. Iko. Ang mulihok pilde. Sundalo ako. Kulbaan siya, kanina siya kanatang 20. Ketawa. Ajak, agug. Aduh, diam. Mun gai. Buru. Mun eliminated. Pilde na ka mun. Si Agnes eliminated. Eliminated na ka. Nakitanta ka. Pagkuhanin mo, pagdagani mo, nilihok ka. Sa ating condolence.
May bukas pa sa iyong puso, tutulungan ka. Ang mulihok at tumanan ako noon. Steven, Hindi mo mapildi ah. It's the time. It's the time. It's time to review. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng ilok ko. Ah! Nasaan yung kanta natin? Kanang sinong babaguman. Ang mulihok ha. Basta ragid na ron. Oops! Nangugmo. Ops, ops, ops. This is my fight song. This is my fight song. This is my fight song. Agu. Agu. ah? Ayong kutsinta na kigwa. Oy, 20 daw eh. Siya na makadaog karon eh. 20 daw eh. 20. Oy, mana oh. Nawata. Wala, malihok yung kamot oh. Hala, halata mo. Malihok. Mana oh. Agoy. Si Joren pildi. Kay agoy sa ika. Di kadaog ron. Agoy. Oh. Nitak si Preng Preng. Oh, mana oh. Sino? Mana ba? Gusto ka ilok oh. Ilok? Gusto ka ilok? Oh, oops! Dito, Araya. Ay, nagdula ba? Pildi naman ka. Oh, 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 nilihok, nilihok. Eh, nilihok siya no. Hoy. Dali, dali. Hala, nilihok. Eh! Oh, 20 oh, tarawa. Oh, 20. Uy, uy. Oh, nilihok daw ka. Hoy, nilihok daw ka daw. Hoy, di siya magpapildi. Hoy, nilihok mo ka. Kay lakot na. Hindi ko siya matanaw. Ang mata. Hoy! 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 Gitik. Joren! Hoy! Lan! Gunit be! Atay, dis kuya. Hindi pa magpahuli. Hoy! Gitik. Eh. Ashley. Gitik. Lala. Ang yung kutsinta na kigwa. Ang inyong kutsinta na kigwa. Katawa siya. Oy, tuara. Aburugi giri. Eh. Oh, eh. Balunggad. Ay, kani makan ore sa kawaron. Oh, tu ara. Wa lagi matiktan ang darunggad sa dede. Budak daw ni Joy. Ludo kag naong ya. Hoy, pildi na nang ka Ashley. Gitik. Para kay Steven ng 20. Para si Steven di daw siya musuko. Oh, wow, sana all. Ang inyong kutsinta na kigwa.
Uy, nilihok spreng-preng no? Nilihok? Agoy! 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 Agoy, nilihok spreng-preng ang tiil. Hala! Hala, masuko ni Ron ang papilde. Agoy, marag madaog si Jorenson kay nilihok ang tiil. Agoy! Dante Gulapa. Ang kutsinta na kigwa. Ang inyong kutsinta na kigwa. Oh, katambahon. Katambahon. Agoy, adik dinisi ni si Joren, si kidaog daw siya. Videohin mo. Videohin mo kami. Videohin mo kami. Videohin mo kami. Tama. Agoy! Agoy! Ngaon nyo ng 20 no? Uy, dog naman ka. Lihok na. Uy, lihok na. Uy, lihok na. Uy. Dog naman ka. Dugay kayo siya mo lihok. Ala, dog naman ka. Oh, ala, di lihok. Dog naman ka. Umana, dog naman ka. Giluod daw siya sa nang. Ato na siya papangitan di. Sorry Aron. Ashley, pindi na ka. Out na. Hi. Hello. Tigwa. Happy to sa finish line, Happy birthday! Rasta lang yun. Ang masak biskan pag finish line. Yan nanikas pilde. Oops, lapay mo lihok, lapay mo lihok. Yung kutsinta na kigwa. Oops! Ay! Ay, sana all. Ani ketawa. Raga siya. Uy, lihok na daog naman ka. Uy. Siya mo to, nga daog na siya. Oh, nakarapas ang kasalan. Lihok siya, lihok. Oh, lihok na ay. Human naman! 20 ra po Oh, dali, Ashley. Dali. Namoy Candyman! Char, tigil ko tulong. Dali. Dali sa ba? Palit-kulikwan. Taluoy sa bata. Dali, dali, Ashley. Daog naman ka. Ayaw! Uli dito buday. Sinya, palingyawan ka mo. Dito ba? Sana mang constellation pa. Mahatag na to. Dito. Oh, linya. Ay sama. Ito mga player. Linya. Siri mo. Ay lay kuning duha yan. Oh, sorry first. Isa tong first. Ikaw, second. Init. Daka prank ka may first. Kapoy-kapoy na Joren. Init na kayo. Please na, kanji. Tayo third. Oh, ikaw, dali ka. Dali. Dito. Oh, kaya labot si Ben ha. Amoy na daog. So ka mo, pilde man mo. Oh, dawatan ito. Oh, may strawberry ka. Oh, may strawberry ka. Si Mikmik ba murag gidumog ni buktot. So, i-subscribe niyo na ang channel, no? Salamat kayo. Like, kung sa subscribe, subscribe, and karate na notification dahil para malay na. Hey! Ito na iwit, may Squid Game, no? Ito, manguli namin, tara. Sana. Sana.